kini mong kung pag-eskwela, mura ni siya og nagtrabaho mo. Nakabantay ba mo sa inyo mga ginikanan, di ba nagtrabaho inyo mga ginikanan, no? Kada adlaw mo trabaho na sila. Ngano man usa may rason ngano mo trabaho sila kada adlaw. Nganong dili man gyud sila ma-absent. Trabaho sila kada adlaw para ang ilahang sweldo kumpleto. Dako ilang makubra. Same sa pag-eskwela. Kung kada adlaw mo mo-eskwela, kada adlaw mo permi hatag sa inyong activities, inyong mga outputs, dako gyud matigom. Samot na mag-overtime, di ba? Awa mo trabaho. Kung mag-overtime ang mga manrabaho ay, dako sila makobra. Samot na sad kung mag-overtime mo og study. Dako sad mo makuha. Mag-overtime mo og study, mag-overtime mo og kanang buhat sa inyong mga activities, dili lang mo usa mo engage into other activities nga dili related sa inyong discussions. Dako gyud matigom. Pero gusto man, di ba? Ang manrabaho ay ini ka Sabado ug Domingo mag-relax na sila. Same unta ninyo po dapat. Sabado, Domingo, relax mo. Pero Monday to Friday, kugi mo. Ngayon ba ninyo, mga utanang, anong gamay makogrado niya, pero may kaga-absent. Mura na siya, nandrabaho siya, anong kulangan man akong sweldo. Ang imong gisudlan sa usa ka semana, kaduha ra ka adlaw. Mga utanang pa kang anong kulang imong sweldo. Nganong gamay ra imong sweldo. So, kanang pag-eskwela, mura mong nag-practice na og panrabaho. Unsaon ninyo pag-value ang inyong oras. Nakuha rin ninyo. Dili kay magreklamo wala ka nag-overtime gani og study. Mas taas pa imuhang time sa imuhang pag-Facebook, taas pa imuhang time sa imuhang social media kaysa imuhang pag-eskwela, sa imuhang pag-study. Kung wala gani klase, wala pa maabot si sir, wala pa maabot si ma'am, pwede man gamito ng kana nga oras sa pag-review. Para inig-abot ni ma'am, inig-abot ni sir, kung doon na siya pangutana, dali mo makatubag. Kaya nga naman, naka-review naman mo. Ang uban ninyo, kay wala pa si sir, wala pa si ma'am, dulag Mobile Legends, Facebook, nag-open silang TikTok, kung nabay ni view sa ilang sayo-sayo pagkagahapon. Pag-abot ni sir, pag-abot ni ma'am, nangutana si sir o si ma'am, okay, mag-review ta sa ito ang discussion, no? Gahapon, o sa may muhang nakuha gahapon, di pa ko ready ma'am, di pa ka ready, ganyan ka naglingkod diha.